ano din ang souvenirs na bigyan um, naghahatag o gamay kalipay sa mga bata. Maabot mo sa mga lagyo mga dapit sa Tagum City para lang muhatag o gamay kalipay para sa mga bata nga paminaw nato nga angayan hatagan sa atong mga pahayagan. So mao gid nga mo ginabuhat for 7 years ang Rizal Elementary School to alumni sa Tagum City since 2019 na nahimo ning kabahin sa pandemic kundi na nakahatag kami og every barangay ginatagan namo og ayuda. So gisulod gid namo tanan ang kanang hilit nga mga lugar luyo sa